Kaawi. Maayong ilo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Bruin. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. That's what friends are for. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa das ayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Bruin. Recorded by X Thunder Gaming. Dini binuang no? Kung ako pa niya, ako kaning dadon din eh. Lagi, prain mo ni. Ginulor ni na ako sa taga laing seksyon day. Gidunol ni, parain mo gyud lagi kay amiga man daw ta. Wala, ako iyang nakitaan. Mo ni, di ba? Di lang musulti kung kinsay naghatag. Basta parain mo gyud ko, no? Pagsuyo oy. Hala, oy, di may mo to, May pakaday, oy. Makaingon pa ta. Sana, Ama ko gyud ka oy. Kailangan mo Kinsa mo kay naghatag ani? Kumusta naman ang imong pagtuon? Okay naman ta. Maayo hinoon. Ang atong sabot ha nga unya na maguyab-uyab. Humanasan ang imong pagtuon. Opa. Dahil, ni alas ay lain, day. Ay, sana unsa naman all. O, sa pa din na, chocolates. Hala, oy, gupahas ang amigang. Maanyag. Ay, kinsa pagi kay laghatag ani, no? Pero, day, kini bo, tanawa, naligiliter. Na, walang ako ba siya, ha? Kaya parain mo man eh. Ikaw nalibasa aning later, ha? Tanawa na yun, day. Dali. Na, basa pa ko. Ay, excited, day. Wa ka makailan na ako, pero kung pwede ka later in the afternoon Oh. at 5:30 p.m. Hello? Let's meet sa hall. Hala, uy, ka-sweet! Kinsa magigala sa din. Ay, excited ka makikilala niya. Tungahon kan ina ko. Ay, oo, ay, tungahan na, uy. Nag-effort ba yun na ang tao, ha? Kulbaan man ko dahi, uy. Ay, ni anak ko. Asa naman ka siya, no? Hi. Ako? Yes. Bruin, right? Yes. Bruin. Pasensya na if please ko naman gani kayo ko para nimo ha. Pero nadok lang ko. Nadlo ko nga basin kon may baw ka nga isa nagsigig hatag mo flowers o chocolates. Dili na ko ni mo tubangon. Maong walagi kumutugan kung kinsa ko. Tagalaing section ka, diba? Yes. Sa una rin kong ganahan ni mo. Karon pa lang ko na kaisog nga makikatubang ni mo. Doon na ba tayo angay istoryahan? Bruin, kung natagan ako ni mo chance, pwede ba kong manguyab ni mo? O kung magani ka masulti sa imong pangalan, nga manguyab na hinuon ka? Oh, day. Ako din si Gigil, Bruin. Gigil, ako na ning una-una na. Tagaiw na ako gikayon. Sige. Wait kaso. Bisag sa prakadugay, ako nang paabuton. Maghuwat yapon ko. Salamat, Jill. What? Tumboy? Oh, no. Oy, day. Hala. Haka bitaw eh. Digit siya mailhan nga tumboy, day ay. Kay murag siya lalaki. Ay, nawa na. Nituhop ng gaba. Unsa ka diha? Gaba ba? Nalimot ka nga maglagot man gyud kag tumboy. Magsigim ka ni kag panaway. Pero karon ni Daig nagyuga. Karma na gyud dinhi mo, Day. Feel na ako, di lang ka karon. Pero puhon, kay ba ako mubigay ra gyud ka ng tumboy, ah.
Day, Daing na kong bakakon. No! Lahi lagi ang glow sa imong face, day. Okay. Pag-istorya ni mo ng tomboy, lahi lagi yun. Ni blush ka. Ay, bago, oy, nagikilig ka. Day. Unsa, Bruin? Imo na kong gisugot? Ngano? Dili ka ganahan, kaya ako na lang bawion. No, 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 no. Ganahan ko eh. Ganahan yung kay ko. Salamat. Salamat, Bruin. Akong isaad. Bisag ingon ani ko, pero ihatag din ako ang pagmahal nga deserve nimo. Isaad na ako. I love you, Bruin. I love you to Gigil. Tug-ani ra ko tinuod. Doon na ka ba uyab? Pero bilang ko nga makakitag mga mahalon nga tsokolit. Diha sa atong ref. Ingon si mama nimo. Kuan ko no, imo ko no na. Usa man? Imong uyab mo'y naghatag ana. Pa, kuan. Tug-ani ko tinuod. Pa ang tinuod o. Pero aside na pa, doon na pa ko ilang itugaan nimo. Usa man? Dili lalaki akong uyab pa. Tomboy. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sol! Tumboy pud ka! Papa, dili uy. Gisugot na ko siya tungod kay buutan mga kaayubi. Ha? Pa, sugti na lang gud ko. Isaad na ko. Dili gyud ko magbinuang sa akong pagtuon. Bantay ka bitaw! Salamat pa. Dali aras panahon lang ga, no? College na ta and mag 2 years na ta. Wa man ka magmahay lang ka. Nga nagod taong magbahay man ko. Pinangga makay ko nimo. Salamat lang ka, ha? Salamat pud kaayo lang ga kay maka-feel gyud kong love gid ko nimo. I love you lang ka. I love you lang ga. Asa man is Gigil, uy. Mo pa man din sa mong abutanan. Magdungan pa ikimig uli. Sige naman na siya kingon ani, uy. Langga. Langga. Langga, sorry kayo. Nadugay ko. Nag-oral defense pa manggod mi. Okay na lang ga, uy. Kasabot ra ko. Tanan na. Padung na mo gabi, eh. Ha, sige, sige. Dali na. Nga naman is Gigil, uy. Nagkadugay, nagka-cold naman. Ay, kunta ko na ko kung umigang bayot, be. Sorry, di ko pwede wrong. Ako lang kaugod. Mao ba? Sige, okay na best. Amping sa imong lakaw. Okay, Besh. Thank you. Babu. Mag-scroll-scroll na lang ko tinis newsfeed sa akong Facebook, be. Time pa. Si JJ lagi ni. Huwag akong amigang bayot kuyog ang laing barkada nga. Gi-upload sa usa sa akong friends din sa Facebook. Ano sa man ni? Nagkuyog-kuyog dahil sila nga wako mahibaw? Sorry, Bruin. O, sibutin mo ipasabot. Nga nang nag-sorry ka. Wa na ko tuyo, ah. Nakasa ako ni mo. Sulti hidayon ko. Doon na nahitabo na mo sa imong amigang bayot. Unsa? Sorry, pero 2 months na nga may relasyon mi. Kinuo ko. Maong sorry. Pasaylo ako pero kinahanglang magbuwag na ta. Dili ni mo deserve ang tao nga parehas na ako. Salamat sa imong pagdawat sa akong pagkatao. Salamat kaayo. Ay, sorry. Sorry, Daya. Ano ko tayo, aday. Ang tinuod. I-fight ba yun na ako feelings nga to niya, day. Pero si Gigil ay, huwag ko may bawa nga parehas na imig ipati. Wala ko kapugni, day. Sakit tayo ni para nako, day. Day, Best friend ti ka pero gitraidor ko nimo. day.
Kay kasabot ko nga gisakitan ka karon. Pero anak, lisod pugngan ang pagbati sa usa ka tawo. Dili ka balay malipay pa lang lit imo best friend gyud nga bayot og si Jejil ang magkadayot. Sukuhay man tuod ang ilang gibati sa ilang tinuod gyud nga pagkatao. Pero kung buot hunahunaon man gud, parison gyud silang duha. Kay babae gihapon og lalaki. Pao. Pero ayaw nagpuksa ang imong kaugalingon. Kung dili pa gyud ka andam nga mupasaylo nila, ang importante nga open ka puhon sa pagpasaylo. Bes, pasensya na ha nga. Katag kain ako mga butang din. Saon nga gikan pa magud ko ni apil pageant god. Pagkagabi mong katag kayo nga mo ron. Okay ra best. Tuod, naduaw lagi ka. Salamat ha. Salamat nga niduaw ka. Napasaylo na ba minimo? Langga, niyan ako. Bruin? Niya ka? Mabdos ka di ay? Oo. 4 months na. Nalipay ko para ninyo. Matawag na gid mo sa kapamilya. Napasaylo na ba minimo? Oh, dapat unta. Dugay ko na kining gibuhat. Pasensya na mo ha. Salamat day. Salamat. Salamat diha. Salamat kay nga napasaylo na minimo. Imbitara ba yung ipupuhon sa iyong kasal ha? Siyempre. Never thought I'd feel this way, that I do believe. Nalipay ko para sa akong ex nga tomboy o sa akong abinggang bayot. Lahi ramang gyud ay kung makamao ka mo pasaylo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Bruin nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. That's what friends are for. Keep smiling.